May olbo ang sa kasunog sa usa ka kan-anan o mga panimay sa may reclamation area sa Mandaue City. Kapin sa 10,000 pesos ang gibiling danyo sa mong sunog. Ang detalye ni Nico Serino. Miulbo ang sunog kaganihang kadlawon sa may Pila Razabal Avenue, Barangay Subang Dako. Apektado ang duha ka mga balay ug laing duha ka mga kan-anan sa dapit. Giingong may mispark sa poste sa kuryente sa lugar ug natagak sa mga istruktura hinungdan nga mikayo. 108,000 pesos ang gibanabanang danyos sa sunog. Purely accidental in nature yun na siya mga kailangan. Ito na kailan materials. Apil ko sa Bel kahoy, may paspas sa pagkuan, pagsiga sa kuan sa mga gamit sa sulod. Samtang gipaubos og training sugod karong adlaw ang pipila ka personnel sa BFP. Alang kini sa husto nga maintenance ug repair sa ilang mga fire trucks. Ang tagduma mismo sa manufacturer sa mga high-end nga fire trucks ang mitrain kanila kung unsay buhaton. Ang maong klase sa mga trucks, bukantidad sa moabot 18 milyones pesos ang matag usa. Ipag-function, proper maintenance ani para mas mudugay pa gyud siya ang atong fire trucks. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.